Hello guys, good day. This is Kuya Chong ug karon ang atong isgutan is about plotting points in a Cartesian plane. So, unsaon man nato pag locate no sa mga points gamit ang mga coordinates no sa usa ka Cartesian plane. So, unsa man ang Cartesian plane? So, unanan mao ni ang Cartesian plane or mas nailhanin nato siya as graphing paper, okay? So, sa usa ka Cartesian plane natay diri duha ka axes no. We have um, the x-axis. So, ang x-axis kini siya naghigda ha. Kaya ni x-axis. While ang nagbarog kining vertical is ang y-axis. Mag-change ta naman tag color para mas maklaro. Kini. No. Okay. So, ang y-axis by the way, kani sa focus na din he. Sa left nga side, kini din nga side sa atong y-axis. Kini. Sudsi ini siya. Kini din nga side, di ba? Kay natunga man siya kibali sa y ug sa x, di ba? Mura nag-cross sila kibali. So sa din nga side, sa left side nga napita, mga x po na sila or mga x coordinate po na sila, no? Pero mga negative, di ba? Kung tanaw nimo, no? While sa right side, kani din nga side pod mga positive. Diya ang sa y-axis pod kini po dinhi kay din nga side pod ang nasa ibabaw mga positive, di ba? Kay din nga side. While ang nasa ubos mga negative, no? Diya kini din sa tunga bitaw kani bitawng part nga nagkahinagbo sila. Kini dinhi. Mao nay gitawag siya og point of origin. Okay, gitawag na siya og point, pasaylo ang agi, of origin. Kana diha nga part. So, unsa po na nga number diha? Ala, napiyok ko. Unsa mo po na nga number diha? That is 0. Okay, 0 na diha nakamutang. No. Okay. Pero, by the way, ato ra explain no diha. Ang ijang coordinate diha is 0, 0, by the way. So, ato ra explain nga nung unsa may pasabot na ng 0, 0. Okay. So, mag-plot dita, by the way, o mag-plot ta og point no, sa atong usa Cartesian plane, ang mahitabuan is atong unahon paghingaan ang x coordinate. Okay? Inig, ang usa ka ang coordinate, kini din coordinate, i-naming coordinate, atong iuna og suwat ang x coordinate. Unsa po ng x coordinate? Ang x coordinate kining mga number din nga naa sa x-axis. While ang kaya ato unahon si x og suwat. Kahuman, after nato isuwat ang x coordinate, atong isunod ang mga y coordinate. Pasabot ka na pong mga number nga na po din hanapita. Okay? Mga y coordinates. Okay? Okay. Next. Kung makabantay po mo na ni arrows tumoy. Diba? Ni arrows tumoy no sa kanang mga axis. Ang pasabot ana nga paladyon pa pasabot, di ba ang last na ni kay 16, no? Di ba 16? Pasabot ana, pwede pa na mo 17 mo 18 mo 19 kay na may arrow. Same way po din sa pikas. Di ba? Same way po din sa ibabaw. Same way po sa ubos. Okay, pasabot ana hangtod na siya bisan asa pa ng kutob nga number o asa mahuman ng number kutob kaya na niyang abton kay na may arrow. Okay? So again, balik ta no, inig magplata og magsuwat ang coordinate ato isuwat kanunay uguna si x coordinate then followed by the y coordinate. Okay? Okay. So mosugod tas atong pagplot. Okay ha? Natay tulo ka buok diri nga mga coordinates. Okay? So diba na? Mag-iingon mga coordinates, no? Di ba ingong gain nato suwat og butang si ato iunahon og suwat si x usa si y pasabot kini daing mga first nga mga numbers din kanang negative 4, 3 ug 0 mga x coordinate na sila pasabot dinhi na nagbase or dinhi ta mo tan-aw na nila no sa x axis. Then kining mga second nga mga number kini silang mga binuhat kanang 3, negative 8 ug 9
Gikan na sila dinhi sa y, or dinhi ta na magbase sa y axis. Okay? Okay. So una ta ni negative 4, 3. Number 1 ta una. Okay. Unsa man nato na pag-locate si kuya? Okay. Atong pangitaon una, di ba x una x ha kanang negative 4. Anhita mangita ni negative 4. So asa man sa negative 4 diha? So negative man, so there's negative 4, di ba? There's negative 4. Next is ni y. Kani 3. Asa man si 3? Dinhi sa y. Y ha dinhi. Di si 3 da? Gamatitot, no? Okay, so zoom ta ha para atong mas maklaro. Okay, balik. Mauni si negative 4, then mauni si 3. Uy. Okay. So inig-plot nato atong subadyon ug asa maghinagbo si 3 ug si negative 4. Okay? Sabot, magsugod ko di negative 4. Ang subadyon pa dong ibabaw, subay tas linya. Nga mutungod ni 3. Same way po ni 3 nga mutungod ni 4. So kini nga point dinhi kanang nay nagtagbo, maunay point ni negative 4, 3. Okay, mao kay ba nay point nga atong shadean. Okay, mao nay point nga ang coordinate is negative 4, 3. Okay? Okay, so ato na sadyang butangan be. Ching, ching. Uy. Okay. Negative 4, 3. Okay? Sabta na unsaon. How about number 2? Be, try ta number 2. 3, unja, negative 8. So, balik. Ahata mag-locate ni 3. Kay x man si, di ba? Ang first nga number kay x-axis na. So, dili ta mag-base ni 3. No? So, si 3, di arada? Sa x. X kanunay ang first nga number ni x na magtanaw. Then, ang ikaduha nga number, which is negative 8, arhita ni y. No? Haman si negative 8, diaras negative 8 ta gamatot. No? So, same way nga process gaina. Ato sa i-zoom gamay. Okay. 3, dara si 3 da. Then, dara si negative 8. No? So, same nga process. Musubay ta ni 3 nga padung motunong ni 8. Then, musubay po ta ni 8 nga natunong ni 3. So, kini din nga point. Okay? So, muna itong shadean. Shade. Na mo agas ang humble pin. So, muna point nga ang idyang coordinate is 3, negative 8. No? Okay? Basta hinumdumin ako na unahon ang x. Awahin na ang y. Di pareha sa gugma nga unahon ang y o sa ang x char. Bitaw, no, unahon si x o locate o sa si y. Okay, so ato na i-zoom. Okay, nara. Next, last. 0 unja 9. La. Man si 0 diha kuya, di ba ingon ko gaina nga si 0 di adin histo nga, no? Okay, pasabot inag-locate nato ni 0, magsugod ta disto nga dinhi. Dinhi. Next is 9. So asa man natabita si 9? Since na sa ikaduha pasabot na sa y, na sa dinhi lapitan, no? Okay, ikaduha man na adya ha, ikaduha basta ikaduha y siya. Okay. So at pangitaon si 9, di ara si 9. Okay. So unsa man to pagsubay? Asa man ta mo subay ana nga naaman na si 9 dinhi, unja di aman si 0 anhi. So ang atong buhaton, di na ta mo dagan. Kay di na mas 0 dinhi, basta bot magsubay ra ta na ni nga line, kini nga line. Magsubay ra ta ni nga line, kay na mas 0 din ha. Di ba? So musubay ra ta, mudagan na ta padung ibabaw nga maigo ni 9. So dinha nga point kani dinhi nga 9, maunay point nga ang coordinate is 0, 9. Diba? Okay, wala na ma-zoom di ay. Pero okay na, di ba? Okay, so 9, 0, 9. Nara. Okay? So next nung buhaton, patay sunod, no? Ang point na to yun na paghihatag na to dire. Di ba gaina kay ang naa na to is coordinate, then atong ning kita nag-locate sa point. Karon ang atong buhaton
naatay point, ang coordinate mo atong pangitaon. Okay? So, di ba, inig pagpangita sa coordinate kaya atong unahon og hingan ang x coordinate pasabot kining coordinate nga nagikan dinhi sa sa x axis. While ang ikaduha atong hinganlan is ang y coordinate nga nagikan dinhi sa y axis, no? So, una ta ni A. Dito mag-una. So, since atong unang hinganlan ang x-axis, so atong tan-awon og aha dapita kini siya nga point nga naigo sa x-axis kundi nga kini siya, di ba? Pasabot padung taubos. Okay? So padung ubos. So klaro kaadyo nga naigo ni ja is si -5, no? While kung mohingan pa padung sa y-axis which is kini, di ba? So mudagan po ta padung diri sa tuo. So which is kinsa man si 2 ang naigo. Pasabot ay ang ijang coordinate di man unahon ungan ang x-axis. Pasabot ang ijang coordinate is -5, 2. Di ba? Okay, so ang point nga A, ang ijang coordinate is -5, 2. So, kana no. Next, ato na ni letter D. Kini nga point. So, since sa masaging gaina, balik no? X-axis ang kanunay na to hingalan og una. Okay, so, dapat, di ba mamanis sa x-axis no? Kini. So, para malocate na to sadya, of course, ata padung ta, iba? Baw. Kaya dapat ato dyan tunong na x. So, kanang 2. So, ang ato x-axis is 2. Then, kung padung punta sa y, which is kini nagbarog, dapat hata padung para maigutan ni y. Padung ta left, no? So, atong subadon ang point padung ni sa left. So, kisapod. That is -2. So, sama sa akong na ang inigmagan taog point atong unahon og banggit ang x coordinate nga makitaan sa x-axis. So, kinsa may nas x-axis is 2. Then, ang nasa y-axis ay -2. Okay, so mo na ijang coordinate ka na nga point. 2, -2. So, kana. No. Next is letter E. Okay, kinili. Medyo libog ni siya. Sa mas gaina nahitabo gaina no nga naigo pud siya sa line, di ba? Kung maigo gani siya sa line, either ni x or ni y axis, automatic nga usa sa mga coordinate 0 ang partner. Okay? 0. Karon kay naaman siya sa x-axis. 'Di ba? Kay kini si letter E nga dot naman sa x-axis. No. Pasabot unsa na nga dot, asa na nga point sa x-axis na igo ang dot, 'di ba nas -8, no? Pasabot ang first nato nga number, of course, kay x-axis man, so -8. Kay gihatag naman sa daanan ko -8. Ja kisa may y ni ja. 'Di ba? Ingon ko kung maigo ka jag line, automatic ang iyang partner is 0. So -8, 0. Okay? So mo na iyang coordinate. Okay, so this -8, 0. Okay? So maura na sa no unta nakatabang unta mas nasabtan unta nga nawa ang kalibog. Okay, so that's all for now. Thanks for watching. Of course, this is Kuya Chong. Noog ka hinumdumi, kung kapodyon, pahaway ra, adyo ka undang. Adyo pa kung naunay ka kamao, paningkamot, i-give imong best pagtuon, bitaw. Of course, mag-pray. This is Kuya Chong. Bye-bye.